Iba na. Iba na. Iba na daw. Ako pa ba? Iba na ba? Bakit ko ito? Uga na nito. Uga na. Ito na yun. Uga na na. Manggot? Ha? Manggot? Ito na. Uga na. Na. Pwede na tumban. Ayun, pila ko. Boy. Akin magkatrabaho gani mauwaw mo po ko ano ipugos og pakuan nga dali sa dili pagkuan. Nakaw. Mauwaw ko. Hindi ako nako. Ako ikuan init na lagi madlok mo ko. High blood ka ba? Mo lagi. Di kato. Di kabali ang sildo. Ito ba yung sildo? Diyan ka mo pinangga. Ha? Dua. Kabali ang sildo. Kitohod. Kitohod. Hido. Mamaya, kabado ka sa joke. Pagpohon. Sige, pohon lang tapos. Ito mo ka pa ng gamay. Pangon mo sa.